medyo nalo lang kahit. Dapat, bagong inaways, nakangkapay natin kwa. Sa nga dosina nga balot. Ang papig sa tumang nga, boy. Tres. Oh. Kayo, tres, passing. Oh. Pamilbili mo lang talaga. Tres. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Madain, madyaag dalawang isipan. Munak pala di pamilya. Isuhan mo nga problemahin na dyan. Nung kahit mo, tunog pakiskis ka, ikam lati bagas na, tanong dati may saang na. Dakil mo siguro nga banag ka dyan. Boy, tama ka ta, boy. Paglaki din dagtikan. Sakto ha, jay. Nung may pakiskis ka, padawatak latan, oray pang 25 kilos kas jay. Oy. Kami, no tumulong ka, basit man natawan ng dakil. Ay, dakil nga pagyamanan na lata dyan. Kas pangarigan ikak 25 kilos. Adi nga jar na, makapangampay nga rad. Kamu ang gumay mo nakita, si Hamot na nakakita, pasak ti pagdamagam. Kagkapsok nga rodan, boy. Makapangampay ha, jay. Ay! Nung may kagayam ti 25 kilos, mabalin lang to ilakaw pagkata na agas na. Mabalin. No, talaga kailangan na jagas. Nalaing ka, boy. Ito talaga ti kwa panuno mo. Boy, gusto yung bagam. Sige, nagpakisisak ikak 25 kilos. Bakit dapat sobra na dyan, no? Di dapat pagpa-check up na nukan. Naging nabagstat ta. 25 kilos, kwa tata, boy. 1.6. 1.6. Ore baka maji 600 pang pa-check up na, no? Di 1,000 pang agas. Talaga nalaing ka. Pabili mo na. Nagbakasyon ka na di Bicol Express. Tumalino ka matay. Siyempre kwarta aja nih. Pampatalino ka ti kuya. Pasyar. Ngamtam mo, pampatalinaw. Masa madalim. Sumabali panuno mo eh. Hindi sabi nakita kanyak. Bali man nga tabagbagamon. Ako, siyempre ka, amo umait. Apay, duduwa kayo, nagpasyar. Posible mo awan ti kakwana mo, kasi na mo, si kama, apay niya, matito makderday ta. Pakpakawan, George. Han man ata ti pagtutungtungan ta. Nabanugak pa lang boy, nasakit ti bagbagik. Tsaka magulgulwanak pa lang. Boy, dagay nga ibagbagaman mo ka. Nabanog ka, sakit ti bagbagay, tapos magulgulwang ka. Matik, boy. Ada nangyari. Sige, tanong na ka. Apa ano dati nangyari kanya may? Bawal ya? Kailangan kayo namin mo. Nangyari ka yata. Talaga. Talaga. Tangaw mo. Apa yung ataw? Tama na ito eh. Kakaptutak ko na lang aro. Giduron-duron pa eh. Talaga. Tama. Impapas mo ba, boy? Nakamano kay man? Amo damdamagin na yun. Duduwata lang mo, boy. Api, amo mo tao ni kalding lang mga kita. Tani, api, amo tangal sumumba kita, ma. May marites lang mga kita. Mga man, duduwata lang mo, boy. Amo nga damdamagin yun. Tabaka baga mga nakapuyak. Talaga, ito kita tiket ko. Kanyang ka talaga ako. Medyo nalo lang kahit. Dapat, bagong inaways, nakangkapay natin kwa. Sa nga dosina nga balot. Ang papig sa tumang nga, boy. Sa nga dosena nga balot, dinakpay na high blood. Lagi sa nga dosina nga balot. Tapos, tumamarka mo, no katikwa dyan, may isang nga bilog. Pampagana, boy. Madim ibusan dyan, may isa bilog, agudwaan lang. Nakuha dyan. Madim na panunot. Panunot Tinimlan ako, ma. Damot yung chat. Yung chat na nato ko, ma, boy. Pagkakatong min, ano ba naman karamidag? Kasi kumain siya, nak. Ay. Ang nga load ko, tapos lobat pa yung cellphone ko. Nalipatak pa yung charger ko. Nagsayang po. Pero may kumangawa na dyan. Isbula ko matinanana, boy. Kasi narabid mo. Isbulain na nana, di pa nap-up. Nagsamit tama mo. Mabisa si boy. Basta sa utos siya nga balot. Tapos, tubay ito. Gudwam lang ka dyan. Pampapiksa nga talaga di boy. Ang kamapanog. Sige, aramidik to manahin mo minsan. At least, nakala ka diba ako na. Kasi ito aramid daw. Mayat ya. Mayat. Pisti sa ba, misto na nga tungtungan ni hanak nakakayon ni, nagado pa yung brayag na eh. Ay na. Nakakaya ko matin na eh. At alamang bakatan. At alamang puto di balay yun. Problema ang bahay.
Kinagadda di balay. Mano-mano ata, baklay ka ta. Subla-subla nak. Nyaki din natuya mo. Tulungan ka ng bakat. Hindi ka madanagan. Basta to, ituloy tayo istorya ta di balayaw. Habang kay kayo ka. Upi sa banat to eh. Apa eh, damar martis mon. Nagado nga pagtutungtungan ta, di pa eh. Ti pagtungtungan ta tata. No kasanuta man nagkakwartan. No anaman ti sirikin ta nga pagkakitaan tan. Kan ano magiti kayo, boy? Mabalin ta mo ilako kita, boy. Bagik pa lang ang pagsungrod ko. Hap! Ay kagudwa. Pag sunod mo, ay kagudwa. Ilako ta. Siya bahala agputod-putod daw. Siya pagbalsig kayo ito, darakil nga punan na eh. Oh, mayat ka? Balin ta. Sa bagay nanginang kayo tata. Boy, kasing nginang mo natin ka. Presyo tigasol. Ano? Ay, madigayam, madigkayat. Bumingay ka man eh. Basit la pakakuan nata. Man-manon eh. Unay mo hato yun. Nagimot ka mo ito. Hanak may kibingay eh. Sa balin mo di bingay mo di pagsungrod mo sa balin to adi lako ta. Diyan lang may kibingay. Upa lang magtagbat amay. Kasulatan na eh. Mga lang kami titan eh. Sarili, tanaw ka bingay mo. Nung tanak pa iking kanya. Kikpakada ka ah. Eh, Nagudwata nga lote eh. Agudwata ta nga kayo. Kaya nang garadiking kanya. Aji aritoy, bagi dito banger. Aji mitar di banger. Bagi na agjar di banger. Hindi ka banger agpakada. May kasi ka na. Arat ta di mo na nay. Dapat kanya na namin na dyan. Hindi akin lumampas na eh. May kasi ka na. Lumabas na nga na kanya dan. Kasi patakaran tatatiwan. Uy, ang kisla di saba. No, naitugkil mo di parangam. Nag-shoot di banger nga pader. O, di bagi da di banger na dyan. Huh? Ay siya tinagmula tapos sa lain da. Trespassing, napan di banger nga lote. Lo? Apay, tao pa yan di sabak. Mag-trespassing pa eh. Kas tatatan, sa balit at tatitungtungan taon. Maria ko si apunay mo tayo. Modimot nariga magmula. Tapos no nagbunga na pandibangir kanya daan. Apay, madi kang mga rik na. Nagad-ado nga, bawal tatatulubungin. Eh kasano nga adya alulod may? Oh, ara di ba balasiw ti pader. Kanya da dyan luludain. Kiwin ah. Maria ko si punay mo tayo na eh. Apay nga nagpalampas ka di lote, madi ah. Kung siyempre naman di palampasan mo, siyempre kung agsapray, siyempre damong palampas na. Ay, bagbakan niya, mariri ata. Pwede ka sa jayan? Nakamamait. Hindi ka ruba may gaste. Lumampas lang ka di ko anak, aga-apadan. Di ka takar dyan lulod di balaya. Naging ka na pa nagreklamo, di may ikatin. Kung di na palang arad ah. Agsapray may katag. Nagreklamo, tabasimon. May kulungan. Wala ka na. Gabi mo ay kumot Di maalat eh, tungtungan nga na siya ata dyan, madingan ko ata. Ardi tao lang ata nung nagulungan ka tungtong, so adi nagulo no. Kasi ka, naggulungan nga tong taong. Apay napantaman dyan. Ati pagbingayan ti kayo ti kwenta, madi nga dyan. Sa bali mo ta, istorya mo eh. In paliwanag ko lang kung amin na din, trespassing. Okay, sabang, anak mamati. Apay madi mga, tres, oh. Kayo, trespassing, oh. Wilwil mo lang talaga. 3. Pass. Nagkakalain ka. Di, mati dapat trespassing ti tao. Dapat man pass. Kasi dapat, di ba? Man passing. Oin. Mati nga 3. Dapat ti trespassing 3. Mali mo na nakapanunat. Uy, mali la Jim na ibagada nga ron, 3 passing. Na makabubon yung bagamana. Ikaw lagay ba? Dapat lagay dul-duli mo tao-tao mo ha. Uray dati plema na ito, utak ko, mula tagpanunot. Na, ano di pang panunutan dita? Di mo ba nga kahit mo ito bulong? O sige, bagi mo. Tayawid ko kita kayon. Madi boy, nalagip ka. Dapat kami sampay ko di balay. O kisabanan mo. Unta na kang kinibakit ko, litakan. Sa banan, nadupay gaya mo burahin na. Tika man nga manggulgulong. Ay,